Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 19. Human nilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga?" Siya mitubag, "Oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati mana ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati mana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" Og si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kaniya, "Ati mana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw sa matuod. Sa batan-on ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos alang kanimo ug dad-on ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan." Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsang paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.